Hello mga kabukid, so for today's video is manguha dami kay mito din dapit ang mga kabukid no kay nindot man kay ikaon og lamaw mga kabukid. So to mga kabukid pag human og kuha diara dayto mao ra na akong ipakita diha mga kabukid ha, pero daghan day na. So nice kay ang view diha mga kabukid no, maka-amaze jud kayo mga kabukid. So after ato mga kabukid din amo dayon nang gikuan diha mga kabukid para makakaon na mi og lamaw. So mao na siya mga kabukid no, among gitabangan sa agaw mga kabukid. So mao to pag humanday ibutangan na ako gatas diha mga kabukid ha, ako na lang gyud kay okay para masagol ang tanan mga kabukid ba. Okay. Murag excited naman kay ta mukaon na ni mga kabukid oy, kilami kay tan-awon. So pag humanday ato mga kabukid ato rin ng gyud ice ako mga kabukid, ako nang ikuhaan daan kay di ko mukaon og nay ice kay subaw lay ko mga kabukid no. So mao na siya mga kabukid, sila ram kaon na nang naibugnaw mga kabukid no, pero lami unta pero unsaon man. So pag humanday ato mga kabukid adi ara ako ang mga kabukid no, lami unta og daghan pa pero kaso wala lami kuha nga daghan jud kay no. So that's all, bye.